Nangalisbunang baho dihang nadiskubrihan sa mga otoridad ang patayng lawas sa babae sulod mismo sa iyang balay sa barangay Northern Poblacion, Plaridel, Misamis Occidental kagahapon, Miyerkules, Agosto 20, 2025. Gilang biktima nga si Vicky Bation, 55 anyos. Sumala sa mga pulis, gipatay siya sa iyang kaugalingong anak nga usa ka 15 anyos. Subay sa report, ilawom sa Kat 3 gitaguan sa anak nga suspect ang iyang inahan human niya kini mapatay. Sa initial nga kuan namo sa interview is nag-away daw kuno sila sa ilang marathon. Tud pa niuli lang kuno siya dayon mukaon unta siya apan gipalayas na kuno siya dayon wala kuno siya pakana. Sumala sa Plaridel Municipal Police, giangkon sa anak ang krimen. Accordingly sir sa initial investigation na nag-conduct po sa amo ang RHCU diri o sa Suko na ay mga gamay nga mga punog sa iya ang tiyan o napay guba sa iya ang kuan sir dapit sa iyang baba nga murag kanang according po sa ato ang kuan kanang minor suspect is iya na kunong gisumbag. 5 kadlaw na ang milabay diyang gihimo sa anak ang krimen. Ayha na diskubrihan nga gipatay ang biktima. Tingala na sila nga kanang nanasa nasibot nga kanang maidlot nga baho ba nga dili bitawan usual nga baho nga asin baho daw kuno kayo. So mo to ang kuan ang silingan nagpahibalo sa iya ang katong inahan sa namatay nga bahin sa anak nga baho mo to nga nag-decide sila nga ilang lungkabot ang balay o pito nila nakuan nga naanay patayng lawas. Naresto dayon sa mga pulis ang minor de edad nga suspitsado. Amo sa giturn over siya sa MSWD sir kay mao man jud na ato ang kuano kanang protocol nga kinahanglan nato siya i-turn over sa MSWD kay pagkangalan nga minor de edad siya dayon kinahanglan pa siya assessment sir kuan pa sa MSWD dayon maghulat na lang dahil may unsay assessment sa MSWD sir kung na-file ba na mo ang kaso. Posibleng kasuhan o parricide ang anak nga suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.